niya dadalil sa pinggulo nabi. Ang pinggulo damang dalil sa banyan ini sapar. Na siya tigiran ibatu ko kawaid syariah amana siya tigin na tar. Ayat tigin na pakasalian na mapapakay. Ya tigin na galbo kami. Ada ba meron mapipikir iba misimbak wallah. Ayat tigin na mapipikir siya tigin na itu ba tigin na pada isagian kutuatar kada saparan nadap mana tigin suku. Naya tigin na pagilain nagyan kutuataguyan o panggaya guna o antaka pakabinasa. Wa tigin na po mga panggaya guna na tigin saparan. Wah, to. Kasabutan daw to pia. Ayaw to kamataan isang kutuwa pakaisa natiran dadalil sa pinggulaw-law na biya gusto mga sahaba, mga tabi'un, mga tabi'in, gusto mga imam, gusto mga ulama sa hadith na damang po dalil sa bayran ang tunay ni ba na inisapar. May sa paprwatiran na so inibagak ay amanan yan na padaya ko mga matruk ay amanan ko matruk na kanaba pangingilabutas ang utamasa. Kanaba pangingilabutas ang utamasa. Kapag kayong isa sa kategori agyang uta sunnah, nagyang uta takrir. Ay man uta takrir, nagyuto sumiyang gulaw la kumasaw nabi, kaya kayan yan, minisampay ron, na danyan sapar, na danyan mabusugon. When basta manggulaw la si kumaso nabi, agyang goto amyang gulaw la na kanauban yan inisugo o di na kanauban yan pitero ugay na sukyang gulaw lang yan kung kinisampay niya nun na danyan pero ay ginan na marata o na minitong ito sa sunnah. Basta manggulaw la si kumaso nabi, agyang goto anganin adan yan tapaoson na minitong sa sunnah kagigyang goto akiaksipan niya nun na ayam anan niya na mapya, miyakang guna daw sa mapya. Na. Ayaw idakal, nagyang kayam anan yan na ang tunay ni ba na kasilibritaw, si sagyang kaya maulidun nabi, kinibutan ko nabi yun, na tiran danan manggulaw la, abatig miyang gulaw la kumaso, nabi na inisa parya. Damang bumanggulaw la kumaso nabi, abatig anan yan na inaksip yan. Naso damang gulaw la kumaso nabi na ayakilay na anto na'y mapapadalmon. Kaumarata na tiron tanong marata. Naumapya na tiron tanong mambuah. Anto na'y iba na mapya. Koto. Nalagi na tira nagyang ka na maulid. Koto. Bayaman ang koto katiruiran na sunabi, nakagiadan yan pakipagbangi so tarawih. Kasi may sa tarawih. Dadanyan mabusapar na kapag magbangtan sa tarawih. Pamanada dalil abad tigo nabi, di ka lupagbang, igirap sa mga sa tarawih. Nadaman po dalil sa tigo nabi, pagbang kan igirap sa mga sa tarawih. Na umagbang tanong sigo sa lato tarawih. Ada suguan ro, nagudaman po ini sa paron. Antonay ko kumano to. Tulong sa bida. Ngayon, inungat tiro bida, bago minuso nabi, o pagbangin niyo sa tarawih na bida. Natira ka na ba di pagbang iso tarawih? Tayo di pagbangan na sa 5. Wakto na bad mang pamadali dahil sa paroto nabi. Agyang mata pagbangi ko tarawih. Ino niyo mo pero abida. Anang tira na abo di pagbangan na sa 5 wakto. Koto na. Sa manuto, na miya kabayro no to. Kana o bakagya ada manggulaw la kumasaw nabi, na batik kagiadan yan sa parang kadaur manggulaw la na danyan mabusugon na boto ka ku adalil si kulangwan abatad boto ka ku adalil si kulangwan abatad ayaman to na adna ka ku to adalil na ada naman po din yan nakakakakwa dalil na so mga ulama sa usul na tiran agyang ko tada manggulaw la kumasaw nabi na dipindi sudan yan kang gulaw la. Adin pembetuniran sa wujudul muqtada lahu. Aw yang to ayam anan yan na wujud intifa'il mani'. Ayam anan ta muqtada nagyang to adin umpama
makamamasa, makapakasakat, sikiran manggulaw layran ito. Adna makamamasa, pakasakat o mga sahaba sa manggulaw layran ito. Namampanagyo ito na dayran gulaw la. Ibarat na so mga Nasara, sangutama sana, di rin di sila so kinibuatan ko. Isa alayhi salatu wassalam. Na Anthony ni Pandu Nabi po mga sahaba, baka no, Antonay ni ba na panubra? Bako nyo panubraan, o di na ba nyo pakaumbawa, swayam ananin na sila yorakan sa lagid, o kaya pakaumbawa o mga Nasara, ko di rin di ka sila ko, Isa. O panutuno, di na inisapan ka na ba? Pakaumbawa, agyang utakap sila tanron sa lagid, o kaya pakaumbawa, o mga Nasara, o kaya sila iranas iko, ando na iniba na Isa. O to, na. Adun na sabab, manggula ulera ng utang maulid, ngayon ito, ipangangandagiran na sunabi. Labilawan na kapkababaya nagyang adigyang kay ginawairan. Na inuiran ito na pangandagan sa mga Nasara na ipangandagiran sa Isa. Sisayang utang anak kinibuatan. Adum manaya sabab akipangandag ni Rano. Na sabab sa giyang kuto ay amanan niya na ad na sabab akipangandag ni Rano na dayran gulaw la. Nagito ay amanan niya na din ko tuka pa kaya abakukuma sa kanao ba marata agyang kuto ay amanan niya na dayranon kang gulaw la. O, kaya nira mo na ito ng gulaw la ka, marata adum manaya sabab akapanggulaw la irano. Ikadua na gyang uta intifaul mani, gyang uta da aba makaalang. Bad na makaalang sang uta amanan niya nakaselebritiran ko kinibuatan ko na bisang uta masa. Asiram manay na usukap ko bayran ko na binadiran di pa magagawin so nabi. So pamangtaka abda sa ako niyan to di ba? Di man yan nadiran di pagura-duradan. Tungan niya pa man diran di pagura-duradan nung pamaso langwan amin itumpok ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na diran di languna pas amin itumpok ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na diran di pagura-duradan na makwairan makatabarok siranon. Sisang utama sa kauyag-uyag yan. Naaya pa na bagyong uta ka silibrita. Kaya maanan yan na antunay ni ba na kapayagaw sa dalma dunia sang uta kapuwiran ko na. Binaniran ito ng gulaw la. Adong manasabab kailangan na manggulaw la iran ito. Naguda abakiran makaalang sa bayran ito. Manggulaw la. Nasabab pati kong mga ulama sa dayran itong gulaw la. Kagiti kailay. Iniran ito ng gulaw la. Baad na makaalang kiran sa kapulaw la iran ro. O di na pwede makamumuyan sa sabab pakapungulaw lairan ro. Na makamumuyan sa sabab dapat takapungulaw lairan ro. Nagumada so pakaranakiran sa diyan ro kapungulaw la. Mampanunguton na dairan. Gulaw la. May sabab ro. Nagyang ko tatark si ikwayamanan yan. Na may pantag si ikumaulidon nabi na niya ka gunanaw sa inisapa. Inuti inisapa. Kaya mampan patot ang gulaw la nira na dairan. Gulaw la. Mampanda makaran kiran sa kapungulaw la irano na diran. Gulaw la. Na miyakang gunano to sa amanan yan na. Dito ay amanan yan na patot. Aboto gulaw la. Kung adam na mga dalil, adi pagipo di sunabi sa lagi do. Kapudiyo no mga antonay ni ba na kapudiyo mga Nasara si kuya amanan yan na Isa. Oto. Nat. Yung utatiran, akanabay ni Simba. Nakikteran ito. Kanabay Simba. Nanto ni mahipikir sa unta ka na Simba. Kagiyaw po na yung manan na kanabal Simba, na yaso pa ka Simba na. Ito na yaso pa ka Simba, kadustaan. Ito na yung mahipikir sa unta, kanabay ni Simba. Sama na ito, nakadustaan na yan. Di ay niya ba nakiulog sa karata? Ay niya ba nakiulog sa karata o bakang girawa kanabay ni? Anto na yun ba na Simba. Na supa na suada, na tatarima ano to agama igira amya suguk yan si kuya maanan niya na agama so ada na lagi na aya bitikan san o di na aya kukumansan o agama aya kaidasan o mga ulama na tiran al-aslu fi kulli shay aya asal si kulang wantaman na al-hil o di na al-ibaha giyanguta kaya pakay niyan. O siyo to kulang wantaman, asar ka di Simba. Asar ka di Simba. Asar ka di Simba na adatanan o na aya asal sa nasukya pa kayo niyan. Inon tabu, ubagyan ko ta mapapantua adat na adin umpama
miyaka atiatunan sa dalil sa hiram yan ito. Naman panigito ka, maharap. Ibarat yan. Yung kaya mga igurot, nanto na ikan ditariran. Ay bo sasapakan lagi ya. Yung kaya piyang balungan niran. Na ada tiran ito. Na ada to, inumagi ito. Miyaka supak ko Islam mo da. Miyaka supak ko Islam. Na dito ka konsidera adat kaya miyaka supak si ikaw Islam. Ay konsidera Islam ada. Kanaubay ang maanan niya na kalalalungan, kanaubay ang maanan niya na may tutumpok siko simba, nagyang ko to, ada ba niyan, masusugok siko, agamatan o agama Islam. Naya pa kayo siya. So, kaumbalo ya ada ko, di ka, kakalami-lami siko, kinimbawatan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naya pa kayo siya. Bad na masusugok yan si iko agama. Yuti pa kayo siya. Bad na masusugok yan ko agama. Uy, ad na masusugok yan ko agama. Naantuli masusugok yan ko agama. Naantulay din nirong bulawlan. Natiran kapanalawat. Kapanalawat, kamagya sa Quran, kapamagana, katintan mi ko nabi, dislasla, di pa manalawatan. Naya pa kayo. Yang kanan amyang aluin nyo, kapanalawat, kapamanambay ang kabatya sa Quran, di ka lecture. Ang gulalan ko kalikatintan mi ko nabi, anto na nan simba o kanaba simba? Ngiraw siya na di simba. Sama na ito na simba. Di ka napiraw ba adat? Di ka napiraw ba adat? Kaya di rin ulola na simba. Alright. So, ayaw minituro yan na so simba, giyang ka na nakabatya sa Quran, kapanalawati ko nabi. Nagwayamanan yan na katirintadamisi ko nabi. Ako sa lakor. Ayaw pa kayo siya. Sa malina, miya kailangan simba. Miya daw na kung takapiraw niyo adat, miya kailangan di rin ulola na simba. Ayaw pa kayo siya. Anto na unon agyang kanan adisan ning gulawla na simba. Anto na ikaatasan yan. Mutlaka o mukayyada. Simbanan, babagang kaon sa lawda pa. Ayaw nang mutlaka na dapantuwi o agama sa masa, nagu oras, nagu darpa. Saan sa kapasapasang ka kung apian tunay kakaparong ka. Yuti man na mutlaka. Ayaw pa na mukayyada na pintuan o agama sa oras o di na masa o di na yamanan yan na gawi. Ay lagi din, barat na baka pa kaya mamuasa ka di bulan na Ramadan. Pinto niyan so, umasa ka bulan na Ramadan. Baka pa kaya... ano man yan? Nagito ba? Gigi pagaling tanong. Gigi pagaling tanong. Kuri ko to, gigi manti pagaling tanong. Giyang kanan na miyang aloy tanong simba. Lagi doon tayo nga pagari tanong. Anto na ikaatasan sa nasimba. Mutlaka o mukayyada. Anto na manong ta mukayyada. Ad na simba, apinto wagama, aron kong bupinggulalanan. Na di ka pa kay bang kong gulalanan ko pada sa lakoro. Balat yan na so hajj, na pinto niyan sudar pa. Singa buka pa di mag-hajj sa Saudi Arabia. Di ka pa kay bang apni hajj sa salakawadar pa. Mapapanto sudar pa yan. So mga wakto suluhur na mapapanto sudar pa yan. Na di ka pa kay bang araw po kasa. Ayaw pa kayo siya na, hindi mapadagyan kanan akabatya sa Quran kapanalawati si ko nabi, awagyan kanan na, yung kalangulangan ay dito yung gulaw na simba. Si ko mapapanto a simba o si ko babagan sa lauda paro a simba. Natira si ko babagan sa lauda paro. Alright. Sa manuto na pinto niyo so kapanalawati ko nabi, aginan na aya asalon na babagang kaon sa lauda paro kapianto na oras na guwapianto na gawiya guwapian na kamatagwadar pa. Anto na kaida si kumutlaka. Na aya kaida o mga ulama na basta susimba na babagan sa lauda paro na yuhmalu ala itlaqihi. Kailangan na so kababagiron sa lauda paro na babagan ka to. Di ka pa kay abang kapantuwa. Kagyada pantuwa wagama. So sa manuto atigiran na inuntabo ubad na dalil amyakang guna na usa kapantuwa tanuron. Ay barat yan na sulabi na Pitero yan. Pakandaklan nyo sukap silawatin nyo raka na si kwalungan ajuma. Napiakandakal tanuron. Ba't ito may kasupak? Nada. Ngayon, pinto tanong sa lungan ajuma. Nakagya so na pinapitero yan. Pakandaklan nyo raka na so salawat nyo raka na kwalungan ajuma. Pakisa, bago miniraw sunabi, ay giragaw yan yung bawata ko na sila ko nyo sa pakandaklan nyo sukap silawatin. So sa manuto na pintong ka ang kuta kinimbawatan ko nabi akan nabo to pinto nabi sa lagi do kaya pantuan yan kwalungan ajuma apakapandakalan tanoron so kapselawal ti tanoron. All right.
Misaba pro, nasukya pentuang ka ko kenapa mapapanto, napakagmaw ka sa dalil. Kalagi na yung utamanan niya na pusa ka kwalungan na Isnin kagiyad na dalil yan. Pusa ka kwalungan na Khamis kagiyad na dalil yan. Pusa ka sa talo gawi o mansaw lang kagiyad na dalil yan. Palid na dalil yan ay ilisuguto nabi, inipando nabi. Na opa makayamanan niya na gumiraw ako, mamuwas ako, pantulakan na di ako di mamuwas sa sikwarba. Kapakay. Ibarat yan, pantulakan. Di ako kipusa ko Khamis. Di ako pusa ko ayamanan yan na Isnin. Ay ka pumuwasakan na ayamanan yan na Arba. Ay pa siya, bidaw to, sunat to. So, siya pa kang susunat. Nalagi na to. So, sama na to na, di ka pa kaya ba ko pantuwasan ko to, ha? Arba, kagya, upo na ka na pantuwaro, so kapusa, inuntabu, ay pusaan karoon na mutlak. Ay man ang kapusa mutlak, nagyo to, so alternate, kapag kaya makapusa kayo man to, mapitan na dipman, pusa kayo man to, na mapitan na dipman, nagyo to, minipantag kurba, ang utang kapusa, na problema ro ka, mutlak, babagano to sa lauda paro. Kanaubang ka to, pinto sa pimbaba ka. Nabang utong pinto sa pimbaba ka. Kaupan tuwang ko to sa pimbaba ka. Tadi balabaw, abaya para tiyang ko manad, nakalubihan to, na miya supak ka susunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na akatimbal yan, kaya teknikal to abitiara. Na so bubukaan sa lauda parwa, simba lagi nang nakabatya sa Quran, na di ka pakay abang kapantuwa si kusalungan, apakapendakalan na kaon, inon tabu o yung utakapantuang ka na dalil amya kang guna na uron sa pantuang ka sa lagi dito ay amanan yan na batad. Ya. Hindi na teknika na takalin. Kung hindi ka ginalagyan ng buhat ng dalil, ay sa pagpapapakyat ng Quran, ang papanas video, ang ko biro ni pamanagapan na Abad mabutiran na dalil sa inisapar. Awag yung utad yung di ka panalawat eh. Kauto, nak. Aya pa kayo siya, aya pa kayo siya, na ino supar no nabi. Ino simbo to. Ino niyan supar ni simbo. Umpaman lang giraw kay supar o nabi, di ako nip silawat eh. Umpaman lang giraw sa nabi ha, di ka nupmatya sa Quran. Ayamanan yan, ang balintan sa ko yung talugo para palian ka salawat, kabatya sa Quran, kapamagana, kauto. Na, so kanabaw to yamanan yan na, kanabaw to, pasudan, agyang ko to yamanan yan na, bad mambudal sa inisapar. Ngayon, nakagya subuan to, pamana, bad mambudal sa inisapar, so kasimbayang. Bad na dalil sa inisapar, kapag kayong pa may pakisya, kung sa bad na dalilari, ay inisapar o nabi, sumbayang ka sa luhur. Sumbayang asasar na ay pa to karan lagi do di makukuri ka na pakaisya ka ngayon no pamaisyo paro na biso simba di ayaw to na ayad na dalilian nang utakin ni sugun sa uta sambayang ugay na upama kayamanan niya na baloy ako sa oras akin ni sugun ko sambayang abugaan ko sa lauda paro kapakay sa sansya kaya sambayang ka na dito kapakay ngayon no nakagipinto wag ang kutwa oras sambayang. Aya ka pa kaya sambayangan ka sa sansya kabayang ka o nakapsambayangin ka na susunat amotolaka. Ibarat yan, nakasumbang sualungan ko oriano subu na taman sa yamanan niya na di kapatilo o alungan sa mga gede-gede alungan na pembatuan ito sa sunna motolaka. Saya din sa kapasang kay kasunat. Saya din sa kapasang karoy kasunat na din na problema. Na, o pa makayamanan yan na ayaw mo pungulaw lang ko na pentulakan na ayamanan yan na diyan ko to ayamanan yan na alas 9 na roko mo di sunat na mga leonero na di ako rup sunat ibarat yan o di na pentulakan agawi asiko lagi di agawi ibarat na gikinibutan ko na pinapentulakan na pakadakal na ka ng sudyakan di ka sunat inomaki yung ko to ayamanan yan na kaya pakadakal ka nun sadya ka nun di kasulat, ayaw pipikir na ka na, ayaron inimbota sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. O di na, nganin sa niyamanan niya na pumbagula ka na mga simba. Amya kadakadakal man na mapumbagutan wa simba. Upang makaibarat yan, upang makabatanod na yamanan niya na pagunot yan ko to ha, anto na iniba na arangan tanron. So ayaw buwa subutan roon, na di ka pa kaya mga pakayusya na basusuguan na inisapar. Ayaw ito na susuguan na dua. Pinto niyan, agudan niyan na pantuwa. Na aya kalalayaman na basta pinto na di ka pa kaya bang kapagalini. Ngiti asalo.
na oda niyang manapantuan, na di mabuka pa kaya pantuan, inunta mo mabuo. Ayamanan niya na pinto wagama. Lagi daw uta pagalintan. Na dayon sa da panapantuwa wagama na di ka pa kaya mga pantuwa, kaupon ka pantuwa na ayamanan niya na mitad ka sa bitikan akana ubay ni butad abitikan wagama si sagyang ko ta mapapantuwa simba. Inuntabo o ayamanan niya na taritib. Ibarat yan, ayaw ka paro ka pumbati ang sa Quran na uman ako makasumayang na sumasanggi ako sa 20 ka minutos. Kagyutikap ka paro niya kapadagang ako. Na da problema ko ka taritib karuwa hinawang ka. Kana ubab na pipikir ka, nagugyo to na alternative no to. Makaisa na manggulaw lang ka na, makaisa na dibu. Oto. O gayit na ubaro, rong ka pupuntua sa di din kasibo. Nagyo to, di ka pa kay. Kaya man lang yan, nabitadan ka sa kwan. Owan. Hindi ka pa kay sila. Hindi yung piyakarata. So, kamulola sa mapya. Ito mangulaw na. Bapyakarata, so kang gulola sa mapya. Ada manggulaw nabi. Depende to, owan. Oy. Depende to sa to na pipikir na ka mapya. Oh. Kagiad na mapya ko agama, naad na mapya ko sarwang. Na ayaw mapya ko agama, nakateo mapya ko agama. Ayaw mapya ko agama, na inisugo nabi. Apo ngunutan nag-isugo. Ini saparo nabi, apo nanggila nag-isapar. Giti mapya ko agama. Makaliyo ko inisugo nabi ay pangunutan nag-isugo. Ini saparo nabi, apo nanggila nag-isapar. Nakanabuto yung ano niya mapya ko agama. Kaya minituruyan, na adum sa mapya, adamin daw o nabi, na adum sa mamarata, adamin sa paro, nabi. Giti minituruyan. So, aya mapya, na sulangwan, inisugo nabi, na aya mamarata, na sulangwan o, inisapar o, nabi. Inuntabu, o giyang puto, antunay ni balap, tiron ka mapya, na antunay ni ba makapupasud sa giyang kutwa, inisugo nabi ang mapya. O giyang utamarata, na makapupasud mambu sa giyang utamarata. O pamakwa na, lumpukan niya na giyang utamarata. Owa. Owa, madal. Owa. Ako to. Sama na to na, sama na na miyakatas so kuano, miyakatas so usayan. Kaya pagandud to sa anto napsiptiro na bida. Oh. Kaya man naptiro na bida, isa na nakaperimbutan tanoron. Okay na pa kasagad tanoron. Anto naptiro na bida. Paganayron na duwa so bida. Ad na bida, kaagamay, nagwad na bida kadudunyai. Nakuanda no nang uta kadudunyai kada problema ro. Kalagi da cellphone na bida ini ka, bed na cellphone ko masana. Kuwi na da problema san. Kanabanan totompo isa kapagama. Kanabanan totompo isa simba. Na. So, masuk ka pagagama na duwa mabuka klase. Duwa mabuka klase. So, bida ako, kapapagagama. Bida kapapagagama as kanyan mismo na simba. Oh. Bida ako, kapapagagama na uba simba ka matag kasangkapan. Kuan ko to. Ibarat yan. Yan kaya suminto na bida ini, kabasya prupuso na bisang kaya ko, napusan ko agama. Oh, ay pa siya ni Marta. Kenapa ini Marta kakasangkapan niya? Kenapa gisim bagian kaya dadapuan tan? Kamatagbad niya kasangkapan ay pindigtan ron so sambayan. Oto. So madrasa na matag kasangkapan na paganadan tano sa ilmo. So grade 1, grade 2 na matag kasangkapan na ateritiban ko antunay ni ba na kapakang bibida-bida sa libil o kapupaganad o mga tao. Kanao ba tano Peter agid na nga suminto na gina ni Simba. Kanabatan ni Peter, wag yung kutang madrasa mismo lagi to ni Simba. Matagbad no to kasangkapan ko kapaganada si kuya maanan yan agama. O, ito sabot no. Na. So may pantag ko, bida ako agama kasangkapan, nada problema ro. Kakanabas kanyan mismo Simba, kamatags kanyan banpiyaki kasangkapan ko. Antunay ni ba na Simba. Na. Ay lagi din ni Barat, na yan kaya mga kitab taniman to na kitab babul tahara, babul sala, babul hajj langun na minusurat a kitab nakanabay ni misusurat ko masaw na bisa lagidanan o di na kanaba matitimo sa lagidanan na ay pa kaysa bidanan bidanan kakanabanan miyang gulaw lasi ko masaw na bisa lagidanan o kaya daan to na klase na bida akasangkapan ay amanan yan na miyang bagwa na nakasangkapan okay. Kanabas kanyan mismo na
simba kamatag ben bielo ya kasangka pa na pupuganadan ko kasimba atanos iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, aya bid'ah ini sapar naging utas kanyan mismo na simba. Kanyan mismo na simba. Ibarat yan na mati ka sa Quran, naging utakap mati ka sa Quran na simbo to. Giyang utakap simba yang ka mismo na simbo to. Giyang utakap silawating ka kunabi mismo na simbo to. Giyang utakap tadong-tadaming kasi kunabi mismo na simbo to. Na kailangan na basta simba na mapakandud ka, waya maanan yan na antunay ni ba na okit-okit akinin daunon wagama makapupasod ku Quran na gusto hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam kagya so simba na tawqifi ay manong tawqifiya na sadun sa kinikuwatan na rakatan ron Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyuto mambui antunay ni ba na kipkuwatan tanoron na giti pembetulan sa antunay ni ba na tawqifiya. So mga ulama na tira na aya asal si ko simba gitu dan tanong kadua su asal kulangwan asyay nag-asal si ko simba ay asal kulangwan o syay apodun su adat nagyang uta kapapakainian asar kada dalil about to niyang piakarata na uwad na sugder ko na pangninga sa dalil ngayon nakaya ay asal sa iyang ay di kan digulaulan na ada di kan digulaulan na mapapakay na kagietika haramay nabigyan ko sa dalil sa kaharam yan na mapapanton yan ay oto na udah kibigay nga na pagandud ako kuasa lagi ina mapapakay na si ko simba na salakaw al aslu fil ibadati al hadar o dina al mana si ko simba na aya asalon nagyang kutwa kasapar mana asya parangka wagama abaden asimba kuwatan ka katero sa galabak sa pangimbenar abaden akuwatan ka simba inunta ugi ang kota simba na inipandur ka wallahu subhanahu wa ta'ala na udan yan ka pandur na di din ka pa kay abang ka gulaw la si sagyang kota yung anan yan nakabay ako nagiti asal si ko simba nagusi ko yung anan yan na antonay ni ba na shay paginitan ko wallah malo kaya likasawan antonay ko na kakamama kaya likasawan ng utakuan so giti ko paganayron agi lalay ni pupendutan no kuanta noro lagi ang kutwa kaperti aya padalam tano ko puso pamikiran tano nakamubanog sa benar sifat tano nakapakayas kay benar nasa kan iribat kapakay mampu sa kan iribat nasa ka mampuy benar kaupon ko tumasifat na pumabanog ka sa benar ngayon no in the first place inayin namin nakapakayas sa kan mariribat sama na objective ka o pumman na ka na subjective papasad na ka sa ginawang ka natiyo papasad nga sa ginawang ka namin pasad ayamanan yan nagito di ka din ayamanan yan na makipendayalog ka papasad na ka ito na pinipendayalogan apian ito na itiro na ka na papasad na ka po ako takabasa ko upang makabun pagwita sa kapangipawala na dead na tiro na ka bako di kapawal na dead mabutiro na ka na mga di kapawal ginalitino ng tanor. Opon wita sa kapuwala, sa mabagri kapuwala, na din na tiron ka bago di kapawal. Nagudin at tiron na ka na baga di kapawal. Apiap na nan Quran, apiap na nan hadis. Na din na kapasada nun. Nagyo to, kori ko to. Kori ko to. So, ayo. Nagyo to. Nagyo to yung maraton. So, yung bang utakabasa ko. Ayat tindigan tanong, na palitan di mabanog sa benar kapag kaya apya kiso mga imam na miya kasusupa ka sa tindig na kanabayran Peter yung miyari batsak yun kaaya di rin ditero nagyutik na liya nun nagyaman buyam anan yan na kanalak nun may pasod ka niya sa pasudan na may pasod ako mo sa pasudan nagyaya iayam anan yan natama na sindadan o panaguntaman na kan ko kaya pang nalak nun nagyito mamoy sindadan o panaguntaman yan kaya pang nalan yan kanaw ba siya rin yung baya-baya sa ginawa umani sa inunutan yan so panaguntaman yan na sa sindadan yan nagyito yung anan yan na piyangin benar yan di lagi dito yung ko to kapupugusetan sa lagi dito na ayam itu turo to na plikasawan raka agyang ko tayam anan yan nadir ka kalilikasawan kagya tabita na adunaki pamanatiron tayo babenaro ari kagawa do na iman to na so kapupugamatan no ino upamakakuan na upamakabulawan na karatyan ngayon no na ayaman iman to ibarat yan no ari mamo
Na ino mapaka kalawang tanoron makagdam. Iman to na adunaki aketon ka ebud niyan ipmaulid na maratabat. Kanauban yan makakanala benar. Kaya inip maratabat yan. Sangko to ayam anan yan na kapakasusupakira na yung tapagarinan. Biaka piyatano. Sabi ito na yan ipmaulid na maratabat ang kagiubang mada sa utayam anan. Kip mamaratabat niyan. Namya daw yung utadi kang ubanusam na. Ayam anaw lalag. Lagi ito masuwa yan. Kaya laman, isya nga yung utadi maulid. Kada buda bahanyan katanto at tindig titud na makambabatang. Na isya nga mga utadi maulid. Kada mabuhat tindig banian siya but adi makambabatang. Ayabu, nakagiya siya rin si ginaw na tinaba harap mo na nakapmaulid. Nating mabiyagat na si Mabusialim na tingin na kaya kaya kanto na yung marataon. So sama na ito na pala siran titindig sa di mapapariksa. Muunot siran sa reges nagitim ya dili-dili ka doron ka paleo to mariribat si di maulid na mariribat pa si di maulid ngayon na aya ka unutan niran na subaya ginawayran na duwa kalaubas wayam anan yan na Quran agusu hadith o kini pagintaw nun o mga sahaba kamaratabat to manisa sa agyang ko to am anan yan na partido niyan nyabali ya partido agyang ko to am anan yan na lagi dito ada taritib yan. Ada taritib yan. Madakalan niya kaya kita 5 maulid. Nasi sa Pakistan nakapulit, pamao kapulit. Sa Indonesia naka-gilo-gilo. Ang tunawag sa nang, walang freestyle. Nagpapakayapin ko ng gilo ng karo. Kaya masusuayan, Ayaw masusuayan, ayaw masusuayan na sa kaya manuman isa. Actually, manauder ka tanuman sa Pilipinas, dahil mabugi ito ng mga loks. Ano ito ng mga loks na kaplipat, agugyang ito kasunur. Adam na, di ba, kakukulintang, barang-barang na pangaradyan. Alhamdulillah, pakambarakat na. So, yamanan yan, lagit mabuto mga loks tanong. Ay, importante ro, na isaw to sa yamanan yan na Antonay ni ba na kamamataan ni ron sa dinian kapakapupasod kami akan bida-bida panaswayam anan yan na ilen naman isa kung kapakakitan yan nanay no kapsumbatan tano buko mga pdauras tano pakambarakat ni Allah subhanahu wa ta'ala subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh